Psalm chapter 50 and verse number 6. Psalms chapter 50, Salmo capítulo 50, verse number 6. Kuna na sa amen? Tanang maningdog paleo para sa pagbasa pulong sa Diyos. Psalm chapter 50, verse number 6. And the heavens shall declare his righteousness, for God is judge himself. Sila. O ang kalangitan mo pahayag sa iyang pagkamatarong, kayang Diyos maghuhukom mismo. That's a hard concept to translate, but the idea is, og wala nailain. God is judge himself, o wala nailain. Now go with me to 2 Timothy chapter 4 and verse number 8. 2 Timothy, that's the New Testament. 2 Timothy chapter 4 and verse number 8. Second Timothy, we're in 2 Timothy 1 in Sunday school in my class. 2 Timothy chapter 4 and verse number 8. Kunana say amen? Henceforth, there's laid up for me a crown of righteousness, which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day. Sa Psalm chapter 50 verse 6, we see that ang Diyos na lang, ang Diyos mismo, siya na lang ang maghuhukam. But here we see He is the righteous judge, ang matarong nga maghuhukam. Which the Lord, the righteous judge, shall give me at that day, and not to me only, but unto all them also that love His appearing. Bisaya, sukad karon aduna nay gianda malang kanako nga uska korona sa pagkamatarong. Nga ang Ginoo ang matarong nga maghuhukam muhatag kanako niya ng adlaw. Og dili ngari kanako lamang apan ngadto sa tanan kanila usab nga naghigugma sa iyang pagpakita. Now go with me to Romans chapter 10 and verse 3. Romans chapter 10 and verse number 3. Romans chapter 10 and verse number 3. Familiar gyutta sa verse number 13 and verse number 17, pero pasing delikayo sa verse number 3. Kunana sa amen? For they, nag-study ka ba sa mga Jews na wala nagito ni Kristo dire? For they, being ignorant of God's righteousness, and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Kay sila, ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Diyos, o nga nagapaningkamot sa pagtukot sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong, wala ipailalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. Title of my message this morning, I think I'm going to change it a little bit. I don't really like the title. I think I'm going to change it to, what does it mean to submit to the righteousness of God? Unsay pasabot sa pailalom sa imong kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. Kini nga mga Hudeo diya sa panahon ni Paul, he says, wala ipalalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. What does that mean? What does it mean to submit to the righteousness of God? Magampo na ta, dayon kamo makalingkod para sa mensahe karong buntag. My Father, would you please fill me with your Spirit as I preach today? God, you know I need your help with this message. You know I'm tired. You know it's a message that I don't feel 100% comfortable with, but I am certain it's the message you want me to preach this morning. Would you please fill me with your Spirit
as I deliver maybe a little bit of a difficult truth for me personally. Please, God, bless our church, work in our hearts, increase our faith through this message. We love you, Lord. We pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Karong buntag, kanang kong mupainumdum sa atong church, nga atong Diyos, mao ang matarong nga maghuhukam niining daotang kalibutana o wala nay lain. God is judge Himself. That phrase, medyo lusod nga mag-translate niya the feeling of that phrase. So, tuguti ko mo hatag niyo sa simple nga illustration. Kung mag-grocery shopping ko uban ni Ma'am Ruth, o mobayad na mi diya sa cashier dayon padulong mi sa pultahan sa store, kung security guard mga tanak kanamo, magpa-assist ba ka, sir? That's what they say, right? Magpa-assist ba? Sir, do you need assistance to carry your groceries to the car? Kinahanglan ba ka og tabang? Kung mag-feel ko nga dili ko kinahanglan sa tabang, if I were to answer in English, I might say something like this: no, thank you. I can do it myself. Pero kung ako mo sulti niya nga idea sa Bisaya, dili ko mo gamit sa pulong kaugalingon, what will I say? Dili ra, salamat. Ako na lang. It's the same idea. That phrase, I can do it myself, means ako ray isa, kaya nako nga mag-inusara og dili ko kinahanglan sa imong tabang. O kana gayor ang atong nakitaan sa atong teksto karon, God is judge Himself. Kaya niya ang paghukom niining daotang kalibutana nga mag-inusara. And listen, dili siya kinahanglan sa atong tabang. Karong bunta, ganan kung mupainumdum kaninyo nga atong Diyos maong maghuhukam ibabaw sa tanhan ug siya maong matarong nga maghuhukam. Apan. Diha sa natro na hugno nga magsasalang kinaiya sa tao, aduna patay, tinguha sa paghukom sa mga desisyon sa maghuhukam. Sa walay klarong rason, kita nga mga dautan magsasala, ganahan maghukom sa desisyon niya, nga mao ang usa lang ka matarong nga maghuhukom ni ining kalibutana. Kana nga atong nakitaan sa atong ikatulog nga teksto karong buntag sa Romans chapter 10. Would you turn back there with me, please? Romans chapter 10 and verse 3. I will explain this verse in more detail later in the message. For now, we'll just read it, and I will explain what I mean regarding our attitude towards judging God's decisions. Daghang panahon kita nga mga magsasala, ganahang maghukom sa mga decision nga himuon sa Diyos dinhi sa atong kinabuhi. Romans chapter 10 and verse number 3. Kuna na sa amen? For they, being ignorant of God's righteousness and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Kay sila ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Diyos, o nga nagapaningkamot sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong, wala ipailalom
ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Diha sa mapagarbohong kasing-kasing sa tao, na daotang tinguha sa pag-isip sa atong kaugalingon nga matarong pinaagi sa paghukom sa Diyos nga sad-an. Say, Pastor Mike, nobody does that. Oh, yes, they do. Wala ay tama. Oh, daghan yun. Apil na tao sahay. Kini nga daotang tinguha nga maghukom sa mga decision, maghukom sa mga paghukom. That's what the word paghukom means. It means the decision of the judge. Kining daotang tinguha na to nga maghukom sa atong tigmugna, sa atong Diyos, sa atong maghuhukom. Kining daotang tinguha mabutyag, pinaagi sa paagi, ngang mga tao magastorya, diya sa panahon sa kalisod o pagantos. Have you ever heard somebody say something like this? Kung ang Diyos tinod nga maayo? Nga naman siya nga nagtugo ni ini nga mahitabo sa akong kinabuhi. Sugod ba na kang nakadungog sa tao nagsulti niya na? Sugod na ba kang naghuna-huna niya na? Unsa man ka na? Kana maong tao nga naghukom sa decision sa matarong nga maghuhukom. Kanan rakong mo pa hayag karong buntag kung naay pagsulay diha sa imong kinabuhi karon. Ang matarong nga maghuhukom mao ang nagdesisyon nga kana sakto man para sa imong kinabuhi ug ang iyang decision kanunay sakto. Pero usahay ganahan ta nga mohukom sa maghuhukom. Turn with me to Genesis chapter number 18. Kanan kung mupakita kaninyo sa usa sa pinakaninong nga pangutana sa tibok Biblia. Genesis chapter 18 verse 25. Nini nga panahon sa Biblia ang Diyos nagandam sa pagsilo sa mga daotan syudad sa Sodom ug Gomorrah. Ug tan-awa ang pangutana ni Abraham ngadto sa Diyos. Abraham. Si Abraham ang higala sa Diyos. Tanaw niyang pangutana sa iyang higala ng Diyos. Genesis 18 verse 25. That be far from thee to do after this manner, to slay the righteous with the wicked, and that the righteous should be as the wicked, that be far from thee. Shall not the judge of all the earth do right? Dili ba ang maghuhukom sa tibok yuta mubuha sa matarong? Si Abraham ingon, Ginoo, kailan ko nimo? Dugay na, higalat ta. Kabalo ko sa imong batasan. Dayon niyang gisulti. Dili ba ang maghuhukam, ang judge sa tibok yuta, mubuha sa matarong? Siyempre, si Abraham nahibalo sa tubag sa iyang pangutana. Para karong bunta, ganahan ko nga kita pod mo kita sa tubag niya na question. I want you to keep your Bibles ready. We're going to flip through several passages. Go to Psalm chapter 9 and verse number 4. Dili ba ang maghuhukam sa tibok yuta maghimo sa matarong o mubuha sa matarong? Psalm chapter 9 and verse number 4. Psalm chapter 9 and verse number 4. Hunana sa amen. Lantaw na to sa pipila lang mga bersikulo nga nailabot hini nga hilisgotan. Psalm chapter 9 verse 4. For thou hast maintained my right and my cause. Thou sattest in the throne judging right.
Kay ikaw nagpalig-on sa akong katungod ug sa akong sumbong. Ikaw milingkod diha sa trono nga nagahukom nga matarong. Listen to me this morning, na usa lang ka maghuhukam nga naghimo sa saktong decision diha sa tanang kaso nga nag-atubang kaniya ug kana mao ang atong Dios. Ang mga tao, usahay, masayop. Bisan ang judge nga nagsulay, maglantas sa tanan ebidensya, tarong maghimo sa saktong decision. Usahay, ang tawhanong maghuhukam masayop. Pero ang atong maghuhukam, walay sayop. Look down at verse 8, same chapter, Psalm chapter 9, verse 8. And he shall judge the world in righteousness. He shall minister judgment to the people in uprightness. Ug siya diha sa pagkamatarong muhukam sa kalibutan. Siya diha sa pagkatulid moalagar ug paghukam ngadto sa katawhan. You need to understand, ang pulong paghukam, dali kanunay magpasabot, pagsilot. Ang pulong paghukam, maong decision, so ka judge. Siya mag-decision, kini akong decision. Innocent or guilty, siya mag-decision. Kini ang akong decision. This is right, this is wrong. That is paghukam. Make a decision. Psalm chapter 19, verse 9. A judgment is the decision of the judge made based on the law. Psalm chapter 19, verse 9. Kung nasa amen. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. Ang hadlok sa Ginoo hinlo, nagalungtad sa kantura ng mga paghukom sa Ginoo tinuod o matarong sa kinatibuk-an. Psalm 33, verse 4. I'm saying today, nagalagad ta sa Ginoo nga dali gayud masayop sa paghukom. Dali gayud siya masayop sa iyang mga decision. Ang atong Diyos dali gayud magsulti, oops, sorry, nasayop ko. Psalm chapter 33, verse 4. Kung nasa amen. For the word of the Lord is right, and all His works are done in truth. Kayang pulong sa Ginoo matarong o ang tanan niyang mga buha nahimo diha sa kamatuoran. Psalm 67, verse 4. Psalm 67, verse 4. Psalm 67, verse 4. Kunana say amen. Oh, let the nations be glad and sing for joy. For thou shalt judge the people righteously and govern the nations upon earth. Sila. O itugong ang kanasuran, magamaya, ug mag-aawit tungod sa kalipay, kay ikaw. Muhukom sa katawhan sa minatarong, meaning sa matarong nga paagi, sa minatarong, ug mamunuan sa kanasuran diha sa yuta sila. Psalm 96, verse 13. Are you starting to see it yet? Ang atong Diyos mao lamang ang matarong nga maghuhukam. Di siya masayop, wa gyud siya nasayop ug dili siya magsugod karon diya sa imong kahimtang. Psalm 96, verse 13. Kung nasa amen. Before the Lord, for He cometh. Nagsumpay ang thought gikan sa verse 12. Dalit na mabasa karon. Before the Lord, for He cometh. For He cometh to judge the earth. He shall judge the world with righteousness and the people with His truth. Sa atubangan sa Ginoo, kay siya nagaabot. Kay siya nagaabot aron sa paghukom sa yuta. Siya muhukom sa kalibutan. Pinaagi sa pagkamatarong. Ug sa katawhan, pinaagi sa iyang kamatuoran. Kining kalibutan na napuno sa pagkawalay hustisya. Si Gary na priso, hapit na 10 years. Kisumbong nagpatay, pero wa siya labot. Karon May, 10 years na, naglingkod siya sulit sa prisuhan. Pero naiusa ka maghuhukam na wala gayoy sayop.
o kanang atong Diyos. Apan, pero naapay daghang panahon sa atong yutan-ong kinabuhi nga dili ta buot mo dawa sa mga decision sa Diyos alang sa atong kinabuhi. Naidaghang panahon nga kita ganahang muhukom sa matarong nga maghuhukam. Sama sa mga Jews diya sa Romans chapter 10 and verse 13, dali ka mo kinala mo turn kay balik-balik pero paminaw. For they being ignorant of God's righteousness. Bisang kanusa, I'm just gonna say it. Bisang kanusa, masuko ta sa Diyos, nagpakita ta sa atong kaugalingon. We're showing ourselves na ignorante ta sa pagkamatarong sa Diyos. You ever get mad at God? I have. For they, being ignorant of God's righteousness, and going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves unto the righteousness of God. Kay sila, ingon nga mga ignorante sa pagkamatarong sa Diyos, o nga nagapaningkamo sa pagtukod sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong, wala ipailalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. Kini nga bersikulo nagistorya kabahin sa mga Hudeo nga nagsulay og pruweba nga sila matarong imbis sa pag-angkon sa ilang pagkasad-an at tubangan sa matarong nga Diyos. Dili sila buot mo angkon nga matarog ang Diyos ug sila mismo ang mga sad-an. That's what this is talking about here. Pero sa akong nakitaan, bisan ang mga taong naluwas, usahay, maghimo sa maorang sayop. Labaw pa diya sa panahon sa pagsulay o pagantos. Sa daghang panahon, kung ang mga pagsulay moabot sa atong kinabuhi, imbis sa pagdawa nga matarong ang atong maghuhukom diha sa tanan niyang mga decision, magsugod ta og hukom sa Dios nga wala siya naghimo sa hustisya sa atong sitwasyon. Kita maghunhuna. Kabalo ko nga dali ko perpekto, pero naningkamot ko. Maningkamot ko mo buwa og maayo, nagsulay ko. Kung mayong Diyos, nga naman siya nagtugon niini sa akong kinabuhi. Kabalo ba ka kung unsa ka na? Kana ang hunahuna sa tao, are you ready? Kana ang hunahuna sa tao nga wala pa nagpailalom sa iyang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. He's trying to justify himself by condemning his judge. Sa akong nakita na itulo kadakong area, di ng mga tao maghimo nini nga sayo. This morning, ganang ko mapakita ninyo sa, para na ako, ang pinaka-common nga area, di ng mga tao mag-hukom sa Diyos nga sad-an, aron mag-feel sila nga silang matarong. 3 areas that I want to show you this morning. I'm not going to write them on the board. I just want you to listen. Number 1, daghang tao maghukom sa Diyos kabahin sa iyang plano alang sa iyang kamugnaan. Let me explain what I mean by that. Kini nga sayo mas common diha sa mga taong wala naluwas, pero mga taong nga naluwas usahay masayo pod niini nga area. Paraglitan. Naay mga atheists nga mosulti niini. Kung ang Diyos dako og gugma, nganuman nga siya nagtugo sa hilabihan kapag antos nga atong nakitaan diri sa kalibutan. You ever heard that argument? Kung Diyos na gugma, nganuman siya nagtugo sa kadako sa pagantos diri sa kalibutan. Ang mga gubar, ang mga disease.
Kabalo ba ka kung unsa ka na? Kana mao ang tao nga wala pagayud nagpailalom sa iyang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Diha siyang garbo naghuno-huno siya, kung ako man ang Dios, dili ko mutugo ni ini nga pagantos. Going about to establish their own righteousness, have not submitted themselves under the righteousness of God. Nga nagapaningkamot sa pagtukod, sa pagpalikon, pagpruweba sa ilang kaugalingon nga pagkamatarong. Wala ipailalom ang ilang mga kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. Do you see that in the words I just said from the atheist? He's saying, I'm righteous and God's not. Wala ko nagatuon ay Diyos, kung naitino nga Diyos, matarong siya sa manako, dili siya mutugo sa pagantos. Kini nga klase sa tao mo sa likway sa kamaturan sa Biblia tungod kay naghukom siya sa Diyos nga sad-an ug sa iyang kaugalingon nga matarong. Well, let's just be honest. Usahay kita mag-ingon niya na. Murag dali gayud ta mo litok niya na. Apan usahay ka na nga atong gihunhuna. Kanang rakong musulti karon. Undangi ang paghukam sa maghuhukam. Ipailalom ang imong kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Ang matarong nga Dios dili gayud masayop diha sa paghukom. Na mga false teacher nga musulti, kung ang Diyos uska mahigugmaong nga amahan, nga naman nga siya mo padala ni bisang kinsa sa impyerno aron masunog hangtod sa kangturan. Kabalo ba ka kung unsa ka na? Kana mga tao nga wala pa gayud nagpaubos sa iyang kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. I wouldn't send anyone to hell, and I must be better than God. Listen to me this morning. Naidaghang pangutanan ining yutaa nga walay makatagbaw nga tubag alang sa atong gilimitadong tawhanong hunuhuna. Nganuman nga ang Diyos naghimo sa kalibutan, kung nahibalo siya daan nga ang tao makasala. You can give reasons, but none of them fully satisfy our limited intellect. Nga naman nga ang Diyos naghimo sa kalibutan, kung nahibalo siya daan sa tanan pag-antos nga mudanga sa mga tao nining kinabuhiya, o nahibalo pud siya sa kadaghanan nga mutumong sa impyerno kay sila magsalikway sa iyang regalong pinagi ni Kristo. You listen to me. Walay tubag makatagbaw sa atong gilimitado nga hunahuna. Natay usad lang ka mahimo. Submit to the righteousness of God and stop judging the righteous judge. He understands things that you don't. Ang akong mga anak, dali kanunay, makasabot sa tanan akong mga decision, kay ako na'y pagsabo nga sila wala pa. Kung di ko makasabot, di ko mosalig sa Ginoo, ug maimpyerno ang tao magsulti niya na. Listen to me very carefully. You don't believe through understanding. You understand through believing. Ang mga tao mosulti, dali ko mo to hangtod makasabot gayud, dali gyud siya mo to, ug maimpyerno siya sa katapusan. Sayang! Pagpaubos sa imong kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios, ug undangi ang paghukom sa imong matarong nga maghukom. Daghang tao maghukom sa Dios kabahin sa iyang plano alang sa iyang kamugnaan. Stop trying to figure out the big questions. That's God's business, not yours. I could give you reasons why I think God started the world bisan kabalo siya sa tanan kaguo nga padulong. But none of them even fully satisfy my heart. Ultimately, there's only one thing that'll satisfy your heart. That's faith. Without faith, it is
impossible to please Him. Gawa sa pagto, dali mahimo ang pagpahimuot kaniya. Stop trying to figure it out up here and just trust Him dire. Number one, daghang tao maghukom sa Diyos, kabayan sayang plano, lang sayang kamugnaan. Mas daghan ang mga tao lat naluwas, pero bisan ang taong naluwas, usahay magsugod maminaw sa buwang nga arguments. Just read your Bible. Number two, daghang tao maghukom sa Diyos, kabayan sa mga panahon sa paganto sa ilang kinabuhi. Murag kini ang pinaka-common sa tanan alang kanato nga naluwas. Kanu sa ta magsugod og duda sa Ginoo diya sa panahon sa panalangin? Nga naman ikaw nagpanalangin na ako karon, nga wala ka nagtabang kaniya? Di ko mo salig ni mo? Kanadali maita mo? Dili ta magduda diya sa panahon sa panalangin? Magduda ta kung ang pagsulay mo abot na. Turn with me to Psalm 119 verse 75. Psalm 119 verse 75. Pastor Mike, nga naman ang Diyos mo tugo sa takang pagsulay sa atong kinabuhi. Wako kabalo. I could explain it's good for us, makatabang na to sa pagtubo. I could explain, but the truth is, when it's all said and done, wako kabalo sa iyang mga rason. Kay siyang maguhukam. Kung si Gary, nasakit na, o kinahanglan siya mo ato sa doctor. Ang abogado ni Gary, kinahanglan mag-fill up sa paperwork, maghimo sa paper, magdala nga to sa judge, mangayo, plihog, iperma ni aron si Gary makagawas sa jail sa 2 hours ug muadto sa doctor. Ang judge kinahanglan magperma aron siya magkita sa doctor lang kanara. He's got to have a signature from the judge. Listen to me. Kung naay pagsulay sa imong kinabuhi karon, ang imong judge nagperma niya na. Kaya nga naman, wako kabalo. Kung maayo ang Diyos, nga naman siya wala ko kabalo. It will grow our faith if we let it. But why this trial? I don't know. Nga naman na uban mas daghang trials, ang lain mas pipila. Wako kabalo. I'm not the judge. O kung magsugod ta o hukom sa maghuhukam, ang atong pagtuo ang maguba. And when our faith fails, our life collapses. Kung mahugno ang atong pagtuo, mahugno po ang atong kinabuhi o magsugod ta sa paghimo sa buong nga mga decision o maguba na gyud ta. 1 Corinthians chapter 1 verse 18, 19, 20, something like that, says, for in the wisdom of God, in the wisdom of God, I'm not quoting it quite right, but according to the wisdom of God, God decided that man would not understand God through wisdom. Nasayo ko sa akong pagsulti. I memorized it, but it's gone. That man by wisdom should not know God. I can't quite get it. It's close. But listen to me. What you know that saying? You only understand God by faith. Not right here. We understand by believing. We don't believe by understanding. Now, there's a time to try to understand. I'm not saying we shouldn't try to understand God. But some things di masabtan na to. Trust the judge. Are we in Psalm 119? We haven't read it yet, have we? Psalm 119, verse 75. Kunana, say amen. I know, O Lord, that thy judgments are right, and that thou in faithfulness hast afflicted me. I'm just going to tell you, I don't like that verse. Ako nasayo, Ginoo, nga ang imong mga paghukam, imong mga decisions sa akong kinabuhi, tarong. Kung nga ikaw diha sa pagkamatinumanon, misakit kanako. Pipila ka simana, milabayan Diyos mi
Tabang mitamag na ko sa pagsula sa song sa Bisaya, kitawag dere rako. I want to sing the third verse for you. And the chorus. Dali ko mo kanta sa tanang kay taas siya. Paminaw nining ang lyrics. Usahay akong pagtuo maluya, sa dihang ang pagsulay mo daghan na, ug tintalan ang kalag ko nga magdudas Ginoo. Kay di na ko masabtan ang plano niya, hangtod mahinumdum ko sa batasan. Sa Ginoo nga akong gisaligan, diha sa tanang pagsulay, wag yun ko gisalikway. Ug siya mo uban ako sa kahangturan, diri ra ko, di gyud ko mo balik dito, diri ra ko. Uban sa akong Ginoo, di na ko kalimtan, asa ko nagikan, diri ra ko, diri ra ko. Nainom ba kamo sa mga pagsulay ni Job? I'll be honest. Kung ako mabasa sa Job, dali ko ma-encourage, ako masuko sa akong natural nga kinaiya, akong tawahanan unod no nga kinaiya. Job makes me mad. Ang yawa naging dali siya mosalig ni mo, ang Diyos na yun, okay pa, ikaw, pwede ka mo torture niya. Kay! Natingala ko sa mga tao, so na-discourage ko, sumubasa ko sa Job. Why would you do that? Walay maayo sa book of Job hangtod Job 42. Kinahanglan ka magbasa sa 2 chapters of trials and then 39 chapters of arguing aron moabot sa mayo nga katapusan. Ayaw pagbasa sa Job kung maluya ka, basahang Psalms. Na encouragement, na kalikon biya sa Psalms. Daghang soul mo magsugod sa sinugdanan, na-discourage gyud si David or na-discourage gyud si Asaph. Pero sa katapusan, nagsalig siya o nagdayag sa ginugyapon. Dili kinahanglan maghula 39 chapters. Agay. Pero nainomdom mo sa pagantos ni Job. Nawala ang tanan sa uskadlaw. Dili po sa anak, tanan, napulo ka buok. Na kung usad lang kaya na ako, labaw pa kung si Beth. Pero seryoso, tanan. Pila ka tao nawad-an sa ilang pagtuo sa Diyos tungod namatay ang baby. Daghang gyud. Nainomdom ko ako si Ma'am Ruth, ako akong papa. Sa akong pagkabata, nagsawa ni may door-to-door me. Nebot mi sa balay. And ako wala pa nag-share. I was probably 8 or 9, 10 years old lang ko. Bata pa. Akong papa nagtuk-tuk sa door. Ang babae nag-abri sa door. Akong papa nag-ingon. Siyempre, nag-English siya. Pero yung gisulti. Ako si Brother Al, kinakunanak si Michael. Nagi kami sa Lewis Avenue Baptist Church. And nagkanarami mo, hating ni mo sa invitation sa mong church. And siya, di ko interesado. Yan na. Kay, ang Diyos nagpatay sa akong baby. O kung kanang batasan siya sa Diyos, dili kayud ko garahan mo katon kabahin niya. Daghang tao, us kabata lang mamatay na wala gyud ang pagtuo. Hugno gyud. Si Job, 10 kabuok. Dayon ang tanan niyang wealth, katigayonan, tanan niyang sheep, tanan niyang oxen, halos tanan niyang servants.
Dayon nawala purang yang nabungkag purang yang kaugalingong panglawas. Dayon sa katapusan bisang ang pagtuo sa iyang asawa na hugno. Unsa pay lain pwede mawala. Kinabuhi ra. Pero diha sa panahon sa iyang pagsulay, samtang nagdebate si Job sa iyang mga higala, nagtugo siya ang garbo, nagtindog na, ug nagsugod siya, nagbaso sa Ginoo. And I want to show you what God said to Job about his attitude in the trial. This is amazing to me. Job 40 verse 8. Job 40 verse 8. I'm going to adjust the Visayan just a little bit to make it more correct. So kung magbasa ka sa Visayan Biblia, mo kita ka sa diferensya. Pero mag-adjust ko gamay sa Bisaya. Aron mag-uyon yun sa English, sa King James. Job 40 verse 8. Kung nasa amen? Wilt thou also disannul my judgment? Wilt thou condemn me that thou mayest be righteous? Ikaw ba usa mo supak sa akong paghukom? Ikaw ba mo hukom kanako nga sad-an aron ikaw mahimong matarong? Pungutana. Ikaw ba mo hukom sa Dios nga sad-an tungod kay siya nagtugo sa panahon sa kasulayan nga modangat sa imong kinabuhi? Sa una, nagsalig ko nga mayong Diyos, pero di na karon. Nakakita ko sa iyong batasan. Mahukom ba ka sa Diyos nga sad-an? Tungod siya ang Diyos ang maghuhukam nagperma sa kasulayan? But Pastor Mike, wala ko nakasabot. Nga naman ang Diyos nagtugo nining taghan? Wala ko'y tubag. Gawas ni ini. Ipaubos ang imong kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Dios. Ang pagsupak sa iyang paghukam dili mag-ayo sa imong kahimtang. Magpasalmot lang. Sa number 1, daghang tao maghukam sa Dios kabayan sa iyang plano walang sa iyang kamugnaan. Number 2, daghang tao maghukam sa Dios kabayan sa mga panahon sa paganto sa ilang kinabuhi. Number 3, daghang tao maghukom sa Diyos kabahin sa iyang paghulat sa pagsilot sa uban. Turn with me to James chapter 4 and verse 11. Earlier this month, or basin last month, nag-practice ko, nagsulay ko, nag-memorize sa James 4. Wala ko nagtiwas gyud pero nagpractice ko aron familiar gyud ang passage, and dugay na wala ko nakasabot sa verse 11. Dali kong makapasabot. Nalibog ko. But a few weeks ago, all of a sudden nakasabot ko kay nagbasa pud ko sa verse 12. James chapter 4 verse 11. Kung nasa amen? Speak not evil one of another, brethren. He that speaketh evil of his brother and judgeth his brother, speaketh evil of the law, and judgeth the law. Huh? What's that pasabot ni Anna? But if thou judge the law, thou art not a doer of the law, but a judge. What is James talking about? Pasaya, ayaw pagsulti og dautan, may tungod sa uban, mga igsoon. Siya nga nagasulti og dautan, may tungod sa iyang igsoon, ug nagahukom sa iyang igsoon, nagasulti og dautan, may tungod sa balaod. Ug nagahukom sa balaod, apan kung ikaw magahukom sa balaod, dili ikaw us katigbuha sa balaod, apan us ka maghuhukom. Dugay na. Nalibog ko nini nga verse. Unsay pasabot sa paghukom sa balaod? What is he talking about? Pero tanaw ang verse 12. Verse 12 explains verse 11. There is one law, what? Giver. Who is able to save and to destroy. I have a question. Who enforces the laws of God?
the God who wrote the law. Adunay usa ka maghahatag sa balaod kinsa makahimo sa pagluwas ug sa paglaglag. Kinsa ba ikaw nga nagahukom sa uban? I'm gonna say this in English kay naglusod ko sa Bisaya. Here's what God's saying. When you get all upset about what someone else is doing wrong, you're really judging the law, or more specifically, you're judging the law giver. Nasamok ka nga kana nga tao nga nakasala, wala pa gisilotan nako. That's what God's saying. You're upset about the law, really you're upset about the law giver. Nagdiretso siya gikan sa paghukom sa balaod ngadto sa there's only one lawgiver. You're criticizing the lawgiver because he hasn't punished the person who's breaking the law. Sabta niyo ka na? Nasamok ka ng taong nga nagsakit kanimo, wala pa gisilutan. Ang Diyos nagingon, naghukom ka kanako, kay ako ang taong mo silot. Paminaw na ko karon. Naidaghang mayong Kristohano nga miguba sa ilang relasyon sa Diyos. Tungod ang Diyos nagpugong sa iyang pagsilot gikan sa uban nga misakit nila. Nga naman nga ang Diyos nagtugo nga siya maghimo ni anak. Nga naman nga ang Diyos wala pa misilot kaniya. And we get angry at God because somebody hurt us. That's a Revelation 2. Ako rin mo basa para sa time. Ang Diyos nag-story kabayan sa daotang babae diha sa Uska Church sa Book of Revelation. And God says, and I gave her space to repent of her fornication, and she repented not. Ug ako mihatag kaniya sa panahon sa paghinulsol sa iyang daotang pakighilawas, ug siya wala mihinulsol. Paminaw na ko karon. Dili ba ka malipay nga taas kaayo ang pasensya sa Dios? Dili siya mo silot kanato diretso kung masayop ta. Bisang gituyo na to. Maghatag siya kanato sa panahon, sa oportunidad, sa space, sa paghinusol o mubalik kaniya. Pero kinang kamatuoran, malipay gayud ta sa dihang ang Diyos magpasensya kanato. Apan usahay masamok gayud ta kung siya magpasensya sa uban. Ladies and gentlemen, God is judge himself. Dili siya kinahanglan sa akong tabang. Kung naay tao nagsupak sa balaod sa Diyos ug ako ang nasakit tungod sa iyang gibuha, ang Diyos mao ang lawgiver na makaluwas o makalaglag. Do you ever get mad at God because he hasn't punished somebody yet? I think we all have. Nga naman ang Diyos nagtugo nga siya magpadayon mga bulan, mga tuig. Pasin ang maghuhukam dali matarong siya nagtugo niini nga pagkawalay hustisya. Why hasn't God judged the people who lied about Gary and put him in jail? The police flat lied. Kaya ang usa sa mga kriminal ang anak sa ilang higala. So ang pulisya nagkuha niya magsulti, ikaw mahimong state witness o pwede ka mag-witness batok ni Gary.
She was a part of the crime. She helped lure the young man into the trap so the other men could beat him. Once I have a sign pulong sa brass knuckles. Kabalo mo brass knuckles? It's a weapon magbutang na ibuslot para sa matugtudlo aron magsumbag na iputhaw dere. Kabalo mo niya na brass knuckles? Is that, could I use the word sila, no, sumbag? Sila nagsumbag kaniya gamit ang brass knuckles. Right there. It was so severe, ang pulisya naghunhun nga baseball bat ang gigamit. O kana nga babae, ang nagdani kaniya, sa dihang ang lain niya buhat siya, how alit sa? O siya nagduo, dayon sila nagataki kaniya. O siya nasa gawa si Gary, nasa silud. Gary wasn't even there, he was at home. Dayon sila mibalik aron mukuha ni Gary kay naiusa diya sa fight, nagkuha sa knife, nagluba kaniya. So sila kinahanglan ka mo dala sa tao nga to sa hospital. He's in jail because he tried to save the man's life. 10 years na. Nga naman ang Diyos, wala pa naghimo sa hustisya. Wala ko'y tubag. But I'm not the judge. Kung ang judge mag-decision nga mag-offer sa kaluoy ngadto sa sad-an, kinahanglan ko mainumdum siya nag-offer pod sa kaluoy ni ini nga sad-an. Balik, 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 balik. So Pastor Mike, what do we do kung mukita ta sa hustisya o ang Diyos delit, murag ang Diyos di gyud mo silot. Ipabos ang imong kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. Walay pulos diya sa pakigbatok kaniya, siyang judge. Ang iyang pulong mubarog kung ikaw mag-uyon o dili. Pwede ba kung mga tanak kanimo karong buntag? Nagahukom ba ka sa matarong nga maghuhukam diya sa imong kinabuhi? Kung wala pa ka naluwas, kana nga paagi sa hunahuna mo pugong kanimo gikan sa kaluwasan nga ang Diyos kanahang muhatag kanimo. Pero kung naluwas na ka, kana nga paagi sa hunahuna mo pugong kanimo gikan sa malipayon, malinawong kinabuhi nga ang Diyos kanahang muhatag kanimo diri sa kalibutan. Peace doesn't come from understanding. Peace comes from trusting God and accepting His decisions. And we know that all things work together for good. To them that love God, to them who are the called according to His purpose. Kaya nga naman! No. Accept the decision of the judge. Mag-encourage lang ko kanimo karong buntag. Ipaubos. Ipailalom ang imong kaugalingon ngadto sa pagkamatarong sa Diyos. Kay nasaptan niya ang mga butang na dili ta makasabot. Undang iyang paghukom sa imong matarong na maghuhukam. On every head bowed, every eye closed.